Dito sa layong bukid, may payag kami nga gamay. Kaming nagpuyo dito, si tatay lagot si nanay. Ang among trabaho, manguha lang o pagkakay. Damunog nigo, pabaylo at humay. Among gitanong-tanong, sabi ko kamuting kahoy. Walay laing trabaho, kay kubring makatuloy. Ang among kalipay, awit lang sa mga siloy. Ug dinuyugan sa hinuyoy. Sa matag Domingo, mulugso kami mo simba, mag-ampo sa Ginoo, aron hatagag grasya. Unya pagkahuman, sa tiyanggihan kami mamahaw. Ang dala namong mga balanghoy, pabaylo at buwan na lawlaw.